Sa atong unang pagbasa, si San Pablo naghulagway o kahintang sa atong tawhanon nga kinabuhi. Nga dinhi ay sulod nato na ay duha ka espiritu nga naglihok. Ang espiritu sa yawa o ang espiritu sa Ginoo. Iya man tong, di ba, nakadungog mo sa unang pagbasa, may kay pagka-describe niya unsa ganito iti mailhan nga naatay espiritus demonyo. Matod pa niya dire sayon ra kaayo nga mailhan ang espiritu sa demonyo. Makita ni diha sa malaway, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios, kanabang kwan ba, idolatry, mga diwata-diwata o uban pang mga Dios-Dios, ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil. Tanganas niyong balay, siging away-away. Naa ba ni? Wow, niya dumot ba? Hantod yun mga dao, mga damatay na lang. Niya siging simba o niya siging dumot. Sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin. Kanabang bahin-bahin ba? Kanabang magkanya-kanya. Pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung pangandoy, ug uban pang mga butang nga sama niini. So, kamo karon, wa mo aning mga butanga. Naa mo aning mga butanga? Kato ba kung gisgutan ba? Na ato? Ninyo? Naigamay. Gamay ra sa dimong yawa. Nyag dako sa dimong yawa. Kay kanimo man niya mga sign nga naa kay yawa. Or dili, naa naman gina nato ang espiritu sa yawa. Pero kaning mga buhata o magbuhat na tani pasabot, nagsunod na ta sa yawa. Bisag kung saan pa natog simba, muna nga niingon si Jesus, pagkaalaot ninyong mga Parisiyo, kay sige mog pakita nga nagampo mo, nagsige mog puasa, nagsige mog tithing, pero kining mga butanga nga yawanon kaayo, sige sa silag buhat. O na, paresa na nako, pare, sigig misa, o niya, kining kasina, kining kalaway, kining kahakog, kahakog sa kolekta, uban pa, anang sigig buhat. So, alaot kay gasunod ta sa espiritus demonyo. Nakaroon, unsa man sa mailhan nga nagsunod ta sa Espiritu Santo. Agi klaro San Pablo, ingon siya, ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkaminatudon, pagkamapaubsanon, o pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kami bitaw dinhi usa sa among problema kana gyung mupatuyang migtug. Kana bang di kapugong bas kaugalingon, mangmata magidunta mig alas 4:30 kay kanang manglimpyo lagi dinhi simbahan. Pero naagi uban na mo dinhi tuktukon gyud nimog maayo. Sige gikag tuktok. Nya mo sanong na ikataw-tawran di manaog balikan sa nanimog tuktok. Pero inighuman ba ya, inig-istorya na mo, magsigbag yun, sige der, sorry der. Nga naman, mapatuyangon sa kaugalingon. Dili kapugong sa siging text, siging cellphone, hangtod na lang madugayan ug maayo. Hangtod nga di na ginoon kamata. Mapatuyangon ba? Bilib kay kuani din hinguban kay alas 4 pa lang ni anak kay maglid na sa rosaryo. Ambot, di ba kada sila mga dagma silang giagian? Naa sa uban na maglibog sa tabaw, sabi nila ungo ba kani maabot magngit-ngit pa mang simbahan naman. Kay magrosaryo lang yun. Sa pasabot ana, dipindi ra gid nato kinsay atong gisigihag sunod, kay kun ang Ginoo mo itong sundon, iya man tantabangan. Sa una bitaw dito ko seminaryo nya bugo-bugo biya gyud ko. Ingon ko sa Ginoo nga, Lord, di man gyud paigo nako ning among study period nga kutob ra alas 10 gabi. Nakupukaw ako bi. Mo gusto ko magtuon og kaadlawon. Ana ko.
Nya kay di man may pwede magpa-alarm kay doorman kanang gahigda bi ba tapad-tapad. Ni moingon ako sa Ginoo, Lord, pukawa ko Lord kay di ko ka-review ani og nyas kadlawon, murag di ko kapasar aning eksama. Nya mura man sa mangutana na kong Ginoo nga unsa man kang orasa gusto papukaw. Mo na sa basa. Pero ako ra kung hunahuna magtubag-tubag nako pero Ginoo tingali to. Ingon ko nga kuan lang mga alas 4 buntag. Yang amo ditong rising kay 5:30 man. Na alas 4 buntag ko papukaw. Pastilan inig ka alas 4 gis buntag naagi mo ana nako. Ano ba? Murag mo hapak. Hapak ikapugwat nako. Tan-aw ko sa kong relo alas 4 gyud. Ana. Ambot ning akong mga kuyog dinhi mohangyo ba kanis Ginoo Lord pukawa ko or ningon ba kanila ayaw lang kog pukawa Lord kapoy man. Mapatuyangon sa kaugalingon dili makapugong sa atong kaugalingon munang porting sala natong mabuhat kay di ta kapugong nya moingon din ta tao ra manggod ko sao manggod pa dir gud tao ra manggod ko ayaw kalimti nga naa ang Espiritu Santo sud nato naa siya sulod nato ang ato ra gyud ang paggamit ra gyud niya kana bang ato ba siya bang sangpiton lahi man gud ning espiritu sa demonyo mga igsoon ug ang espiritu sa Ginoo unsa may kalainan ang espiritu sa Ginoo kinahanglan nimo siyang tawgon come Holy Spirit pero ang espiritu sa demonyo siya ay magsigig panawag nimo siging kablit nimo ana bisag ka ayaw lagi ay lagi ang magsigig nagkablit kay ang iyang gamiton temptation unya ang sa Espiritu Santo unsa may iyang gamiton kung ang yawa, ang iyang gamiton temptation, unsa man sa Espiritu Santo, ang makatubag, tagaan ako 100,000. Tubag. Kung ang Espiritu demonyo, ang iyang gamiton nato temptation, ang sa Holy Spirit, unsa man sa iyang gamiton? Wa mo kibaw. Ako si tinudan ay galibog bi ako pa mo say nasuot sa kumutok. Ang gamiton sa Espiritu Santo conversion. Conversion ba change of heart. Kay kung dili ganita ma-convert, dili ta mausab atong kasing-kasing, dili mo lihok ang gahom sa Ginoo. Mo na ang tumong sa simbahan, ang misyon sa simbahan, ang misyon sa mahal nga birhen, ang tumong anong magrosaryo ta kada adlaw for conversion of sinners, change of heart, kausaban sa kasing-kasing. Mo na bisag unsaon pa nato og ampo, bisag magsigi patag nobina dinhi, bisag kada adlaw pa ka magsimba, bisag bawal kang muanhi lang gyapon ka kay you love that sacrament pero wa kay change of heart. Sige lang yapong kag kahakog anang imong mga butang, sige lang yapong kag pangigi anang imong asawa, kanang imong bana, silosa lang yapong kay ka, possessive kay kas imong mga anak, possessive kay kas imong cellphone, sa imong mga butang, sa imong mga alahas, sa imong kwarta, or bisyoso lang yapon kay ka, amo sabot ra ng Ginoo pa dir. Ako pala hubog ko, pero rosaryo biyan ko. Simba biyan ko, pero kaning hubog pa dir, kaning suyop. Wala ni side bit kinabuhi ba? Saon manggin klipay manggin nato. Ana gani ka, di kalihok ang Espiritu Santo kay nagkinahanglan man siya og conversion. Mao bitan nang nay moingon ako, Padre, iampo ning akong banabi nga mausab. Iampo tangon pader nga mausab. Sakto dili. Uy, sakto ba na? Oo, murag sakto. Pero murag sakto. Pero dili oy. Imong iampo nga mausab, dili. Unsaon man nimo? Tabangi siya nga ma-converted. Kay kana manggong kausaban nga Dios nun magsugod na sa tao mismo. Nya kanus-aman ang tao mausab kung doon na siya nakita nga option in life. Mabitan na kung ang asawa muduol nako, padir tabangi ko akong bana padir nga mausab unta dis iyang pagkagrabiha gid padir, bisyo, pamabay, inom, sugal padir, irresponsable kayo. Tabangi taw ko padir nga mosimba na ni akong bana. Nako ayan lang nagpasimba, gausik-usik lang sa gas panahon nimo. Di man sa namuhog kolekta din yung
Adtos buwangan, labay-labay lang na ito, tag 100, tag 500, tag 1,000, pero dinhi, oy, mulingiw-lingiw rin na inigabot sa Cebu, sa diyan, nasa ning panguliktas, paring kanahan, nako, mana mo na, nakuhain lang nagpasimbaha, sa pagkakaroon nga bisyoso pa na, nya unsaon man nimo, nako, dad-a ang simbahan ngadto niya. Nya kisa may muda sa simbahan, padong niya, ang magang pare, ang asawa nga nagsigig simba mo'y muda sa simbahan ngadto siyang bana. Nya unsa may gitudlo sa simbahan aron makita nga ikaw gikan kag simbahan, magkusmod, smile, magyaw-yaw, dili magsigig ingong I love you, magsigi og diktar, magsige ihunong na, bantay lang kag di ka mo bantay lang ka, kana mo na gitudlo simbahan. No, matud pa diri, kaluoy, kaaghop, gugma, kalinaw, kalipay, maunay atong dadon ngadto. O tanawa nang imong banang bisyoso, kanang imong anak nga nagsigig suyop, nya sigihan imong da og ingon ani, kaning giingon diri ba? Atong kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, kalipay, pagka-truthful, pagka-manggihatagon. Kana kuno'y dadangad to sa imong bana o sa imong anak o sa imong ugangan. Nya gikan kag simbahan, unsa may madugay niyang masabtan. Lahi ara gid ano, ang akong batasan lahi gid ani niya. Wa manggug ko'y simba, kani siya gasigig simba, lahi jug batasan. Hangtod ana mingon na, kapoy ding akong kinabuhi oy, kani siya relax kayo, musimba lang ko haron malinaw sad ko, dai pwede kong kuyog ni mog simba, di ba uwaw kay mo simba, kay dili oy sa kaadlawon lang ta simba dai haron wa kay tao makakita, kay nga ako mga sangga dito sa buwangan o sa hantakan makakita bugal-bugalan unya ko, kadlawon lang ta kanang ngit-ngit pa, adi kadlawon pa na, oy hangtod mahimo ginang lay minister, pero palahubog lang yapon. Magkuyog na og ang pare. Dili ay hubogon mo sa barag. Mo na siya, dad-o nato ang simbahan, mo ni ang gitawag og evangelization para sa conversion. Ang Santos nga Rosaryo gisabwag sa tibuok kalibutan for conversion, for change of heart. Dad-asad na sa inyong balay. Nya kung unsa may yaw-yaw di Santos nga Rosaryo, unsa may mga mensahe sa matag misteryo, dad-o nato sa ato mga silingan o mga mahal sa kinabuhi. Ipaduol nato si Maria ngadto kanila, pinaagis atong mga batasan o binuhatan nga nagsunod sa Espiritu Santo. Kinibitaw rong atong mga kuan, kining atong mga online parishioners, salamat kay ninyo. Kasagaran sa ilang testimony, Father, muhatag mi o among donation kay lipay kay mi Father nga nakabati sa imong misa ug sa mensahes Ginoo pinaagi nimo. Ang gipasangillan nila nganong gasigi sila hatag dinhi kay dunay nang hitabo silang kinabuhi sa mensahes Ginoo nga atong gipaabot nila pinaagi nining social media. Pagkanindot no, kaysa ang mugawa sa social media kanang mga fake news, kanang mga laway, kanang mga violence, kanang siging pang-usab anang mga naong nga ilis-ilisan ang naong slaking atus naong babae. Way kapuslanan. Pero pulong sa Ginoo mo itong gisabwag pagkadaghan sa ni testimonya ug ang ilas ang testimony ilas ang gipaagi sa paghalad sa ilang mga donations ngan hinato. Dili ba give and take? Nya kanang ni donate tungod kay nakaamgo siya og nalipay siya sa pulong sa Ginoo, nya mi-donate siya. Unsa may saad sa Ginoo? Iya sad nang bawsan og gatusan kapilo nga panalangin. Ug mao na ning gitawag natog the flow of grace. Flow ba? Baha. Ana. So kanarong ni donate na anay baha sa gugma o sa grasya. Ang wa mo donate manindog na ta.